Wato ko sa kong garden niya sa likod kay tanaw na ko ang mga gipang tanom na ko dito na hanging plants kay murag 7 days or 1 week na sobra nawa na ko na duaw dito. I-check na ko dito kung kumusta nakato ako mga hanging plants na akong gibuhat. Check guys kung kumusta nakato dito. Tara, tanaw natin. Sa likod sa ako ang gipang tanom nga mga hanging plants no. So muna sa akong likod makita ninyo na siya. So i-check na ko na isa-isa karon kung kumusta na kaning mga bulaka, tubo ba siya tarong, kung kailangan ba siya additional kanang pangpataba para mutubo siya. Siya tubig guys, okay uga naman day kay ni siya no, kailangan bisbisan dugay mga 7 days, so sobra na pud week na ko wala siya na hinloan diari. So mukha og tubig karon kay para akong bubuan sa anino before na ko siya kuag mga laya-laya nga dahon. So ingon nila ang tawag daw ani is kuan siya kanang bird's nest fern. So magkuha sa tubig guys no para bubuan ako ni siya. Gwapo din yung ta siya kanang spray no. Wala mong ko spray gud eh. Na di ay ni siya oh. Namulak na di ay ni. Katong bulak nagibutang na ako sa galon. Look at this one guys. Perfect siya pagkatubo. Namulak na siya isa ka buok. Sa ilahag bispis og tubig no, ako na silang gipasigop og tubig yan. So karon ako na tong kwaon sa mga kilid nilang mga lata nga dahon ug mga pangit nga dahon nga gisi. So check na ko isa-isa na pud ni sila. So kani tanggalo nato ni siya no, kaning ani siya no, kaning mga inan tubo sa kilid para walay makipagkompetensya sa iyang pagtubo. Tapos nakoy nakita dili dahon nga pangit, so kailangan kong tingon nato ni siya. Yan. Kanipod. Yan. Isa pa. Yan. Check yun nato no kung unsa ba kani, check na ko no.
12 kabuok nga bird's nest na gagmay, no? 12 days sila kabuok. So mao ni sila. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Dili na po ta manghilo sa tulo ka dagko ang nako nga bird's nest. Di man siya ingon na dagko kayo pero dagko na pud siya. So i-check nato, no. So far so good man. Yan ulay mga laya-laya nga dahon. So okay na ang dagko, no. Walay problema sa dagko. Yan. No, nahinluan na nako sila kung mga palangga na kung nga bird's nest. Fern ana, so gagmay pa na sila, pero kung gusto mo palit o gusto niyo ni avail kani sila, okay lang sa kuay baligya ni sila kay para napud mo alagaan, napud mo bisbisan pag namoy mga vacant time niyo po yung imong alagaan ng nani nga klase nga mga tanom. So just private message me para may hanap to pilang presyo ani. So, barato lang guys, kung gusto mo palit, mo ni sila. Kung mga alaga nga bird's nest fern. Yan. Yan. So salamat sa pag-watch akong video guys. Yan po, yan.